Igsuon magbantay kita sa atong nga binuhatan o sa atong sinultihan samtang aniya pa kita nining nga kalibutan. Tungod kay walay matago diha sa Dios. Ang tanan dayag diha sa Dios. Ang tanan nakita diha sa Dios. Makatago kita sa tao, makalimbong kita sa tao, apan dili kita makatago o dili kita makalimbong diha sa Dios. Nag-ingon ang iyang pulong sa Hebreo 4 versikulo 13. Walay butang nga matago gikan sa Dios, ang tanan dayag og makita sa iyang mga mata o kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Ang pulong mismo sa Dios nagsulti igsuon nga wala gayo matago diha kaniya. Ang tanan dayag diha sa iyang mga mata ug ang tanan nato nga gibuhat nini nga kalibutan, ang tanan nato nga sinultihan ug binuhatan sa atong isig katawo ug labaw na diha sa Dios, dayag ang tanan diha sa mata sa Ginoo ug kanang tanan nato nga binuhatan igsuon maghatag kita kaniya og husay. Kung maayo man kana or dili, maghatag kita og husay sa Dios. Maong sa kanunay atong bantayan ang atong masinultihan og binuhatan nga makapahimuot kita sa Dios aron sa kanunay ang Dios mahimuot usab kanato. Amen. God bless sa tanan.